Maayong hapon. Wala ba mo kabantay karong adlaw has kang mingawa no? Nganong gitawag man karon nga Black Saturday? Kay gihandom nato karon si Kristo nga namatay nga anaa pa sa lubnganan. Pero nganong tibuok adlaw man tang mamalandong ana, musamot hinuon kamingaw atong gibati. Kay aron mas matagamtam pagyud nato ang kasakit nga atong gibati tungod sa iyang kamatayon. Gituyo biya na. Kay the more nga matagamtam nato ang kasakit sa atong gibati, the more di ay kitang magpanikad nga magpangita ug nagpaabot niya sa iyang pagkabanhaw. Pariharagod na anang imong mama, the more siya nga nagkadugay sa abroad, the more kang gimingaw na niya. Na anak sa philosophy, knowing God via negativa. Kana bitawng the more nga nalulung ka sa bisyo, the more nga naa ka sa problema, the more nga naa ka sa sala, the more hinuon nga magpangita ka sa Dios. The more kang ganahan magbag-o ug ma-appreciate nimo nga mas maayo di ay nga ang Ginoo mo'y naa sa imong kinabuhi. Naabitaw ko'y kaila usa ka dato nga negosante. Sa una, walay simba-simba kay nalulong sa iyang material nga butang sa iyang kwarta. Usa ka gabi ni ana naka-realize siya. The more siyang empty iyang pamati, the more siyang nagpangita hinuon sa Dios ug karon relihiyoso na. Amo pong silingan nga nalulong sa bisyo, miabot po ang adlaw nga mas na-appreciate niya nga mas maayo di itong magbag-o ug karon buutan na o ginimbaho na. See? Nakasinati pod mo ana mga igsuon nga the more ka nga nagkalayo sa Ginoo, the more hinuon kang nagpangita niya. God bless.